Murag dugay-dugay gyud nga wata kahandol o bay gusta sa tubangan. Murag usahay ba makadugay bitaw murag mangurog na may noon no? Mangurog sa excited ba? Sa share sa tulong sa pagbuhi ng Diyos. Nindot kayo mga kaigsunan atong milabay nga simana at milabay ng Domingo, nindot kayo ang atong mga pagtulunan dinhi ni Pastor Buni o ni Pastor Ers. Nindot kayo mga kaigsunan, labi na ang ato ang mga nagian pa ng mga topic. Huwag mong kitay lain na kanabi tayo igno nato makagustuhan kundi ang pagsimba diya sa tumbuhi nga Diyos. Atong isurinder nganha kaniya tanan sumala pa ni Pastor Marlon. Dapat mudikit ngadto sa atong Ginoo. Kaya huwag magilain nga atong dalampanan. Bisan galing sa kanta atong madungaw atong yung idaay perminti ang atong buhi nga Diyos. Muna karong taga mag-igsunan atong hisgutan karon ang kabahin na sa mga positibong panglantaw diha sa ato ang mga problema. Nga bisan pa man adunay problema, ang atong yung unahon nga hunahon nga lantaw nato katong mga positibo o mga blessings nga gihatag dinhi sa tumbuhi nga Dios. Bisan pa man naa at diha ilaw niya ang maong problema. Muna karon nagisunan ang atong paghisgutan. Una, sa unang Thessalonians 5:18, o pagpasalamat kamo sa bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Hesukristo. Muna mga kaigsunan, nga sa bisan unsang butang nga magamay magmadako ato yung ipasalamat diya sa tumbuhi nga Dios. Amen. Kabalo biya tayo ni taming kalbutana hupot-hubad wak tayo dala libay 5 nitungtong sa tumuwa yun. Muna may igsunan nga bisag unsa kagamay sa atong blessings ato ginang pasalamatan. Bisan pa man sa problema nga maabot nga hindi kanato kana may igsunan sayo pa kita nga ang problema dili maging Ginoo may kabuhatan na kita tawad na tayo kaugalingong paminsan kabalo taon siya'y maayo kabalo taon siya'y sayo. Pero mao lagi sa tawanon nga pamaagi di magid nato na malikayan. Kay sumala palagi nga kining kalibutan na iya man ngadto sa kining nitaning. Muna nga bisan unsay buhaton nato maayo di sa kalibutan magigsunan ang kining dili maayo una agi permiti sa kini ba magsunod-sunod. Labi na bitaw mudikit na kas Ginoo. Diyan nga ang time nga daghan na kayong pagsulay nga maabot sa imuha. Pero bisan pa man anang mga pagsulay yung sa Ginoo mapasalamaton gyapon kita. Una-una nato ang mga positibo nga iyang gihatag nani kanato. Dili katong problema nga mahatag pa nato. Sa kana bitaw binugoy nga istorya. Aw, suko-suko ka diha ikaw rin ang ugot. Kung problema ka ikaw rin problema. Manigas. Mura na ba? Ginikanan. Kasapan ng iyang anak. Ang anak, hindi maminaw. Yo. Ikaw rin hablaro di ay. Inana ba? Next job. When some things go wrong, take a moment to be thankful for the many things that are going right. Sa tanang butang, sa mga maayo o dili maayo, dapat kita mapasalamaton. Giingon ba mag-igsunan nga ang pag-antos wala gibuhat sa Ginoo. Pero unsa, God will end it. Iya nang undangon, iya nang tapuson. God will help us o God will use it. Balik sa chat. God will help. God will make it. Kanang mga problema mag-igsunan adunay solusyon nga giandam ang Ginoo para sa tuwa. Kung wala tay kwarta karon masigog madam lang mga kwarta na ka. Paluwagan na ang may kwarta dili ato pagabos tinglis problema na. Kaya katapal. Paluwagan. Nang magpaluwagan ka ma'am siya, ay papel at mga kahit bayad.
pilihan ko. Muna mga kaigsunan. Next job. Muna, ang mga positibong palantaw diya sa problema o the positive outlook on problems. Una, give thanks is good for us. Ang pamangayong pasalamat mga kaigsunan, makaayong halika na to. Mula ginagawa, bisan pa sa magamay ng mga butang ang mabutan halika na to. Kung sa may kasakit na to, pala'y pasalamat sa pambuhi ng Diyos. Nga, grabe, kung ato manaw-naon ba, dun sa kalibutan, walay ako siguro, karang nakakanato karon at kayo na temporary naman ka na. Nga, makasurvive ka dun sa kalibutan, baka di punta maglisod. Kaya na mga tao, gihimo mas Ginoo nga dato kasing-kasing. Depende na lang sa pagpaling kamo. Sa mga pamaagi ba nga iyang nagyan, munang mapasalamatong kita may kaisunan nga bisan pa man sa mga katalagman nga naabot rin sa kalibutan. Naagyapon ta. Kadag ko sa baha, kadag ko sa sunog, adunay gera. Pero sa inang tao, naagyapon ta. Kaparong. Muna itong kasalamatan ng kaisunan. Next. Muna sa Psalm 92:1, maayo gayon ang pagpasalamat kanimo o Ginoo o ang pag-awit alang sa imong ngalan o labing halangdon nga Dios. Ano na yung sa story mga kaigsunan? Story about Bruce and John Vinson o ilang 14 anyos nga na. Kini sila usa ka taong Bible translator, magboto mga video ba, kahimayaan sa Ginoo. Usa ka adlaw sa nagabiyahe sila sakay sa sakyanan, giatangan sila sa daghan kaayo nga mga terorista. O sa dihang giatangan sila, gi-force sila pagpagawa sa kining ilang sakyanan. Gibutangan ang ilang mata o piring o gibutangan o panaton, gidala sila sa isang lugar, mga sila kahibalo. O sa ginahuna ni Bruce, muna gini ang atong katapusan. Pero sa iyang yun na ang mga katapusan ang iyang balang ingon, nananta sila mag-igsunan. Kaya sa iyang siguro kung naakas problema, ampo o kanta. Kung sa iyang gikanta, next job. Kana, you are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I'm afraid, I will trust in you. Trust in obey. Jesus, name above all names, Emmanuel, God is with us. Wa sila ka-expect na kaisunan pagkagabi. Gibuhian sila. Pero sa pagbuhi kanila, gikuha na nilang mga gamit. Mga camera, mga Bible, gikuha na. Pero luwas sila. Natawag mo ba, grabe ang miracle na gihatag sa Ginoo. Grabe ang mga terorista, hindutig mga pusil. Pero, gibuhian sila mga kaigsunan. To make the story short, pag-abot sa pila ka bulan, sa ilang kahadlok, abot na pila ka bulan, mubalhin na lang sila laing nasod. Kaya wala naagyan po sila ang truma ba, nanintabo sila ha. Sa dihang mulakaw lang sila, doon nanawag. Ang nanawag sa ilaha, ang katudeng terorista. Ganong nanawag ang terorista? Kaya tungod sa katong Bible o mga movie na nasa ilahang kamera. Kaya pag-abot dahil sa campus terorista, ilang ipanglantaw. Katong mga tape, mga salida. O ang mga terorista na himong Christian. Nabagpo sila tungod ato. Muna ang kaigsunan, dako ang ilang pasalamat nga sa ato di ay mga maagian, adunay positibo ba nga pangitabo ngadto sa uban. Munang ayaw dili tayo nga masuko dito nga agion tayo nani. Dahil kato nakaayo o naunaon mo usa ka terorista, himo usa ka Christian. Hinungdan kato na ilang mga Bible. Muna mga kaisunan nga kita magod gamiton ta sa Ginoo. Ang Ginoo dili biya mo gamit og ganang tawo nga perfect na kayo, dili mo gamit ang Ginoo oy. Usa ni panggamit sa Ginoo katong mga tawo makasasala. Ngano makasasala magigamit sa Ginoo? Aron na dunay i-share ngadto sa iya ang mga isikatawo. Kay kung wala kay nagian, wala kay experience sa may share nimo.
ba gyud siya kapag bagos Ginoo. Wa man siguro yung tao nga way naagian kalisod o walay mga problema nga naagian. Muna ang mga kaigsuonan. Next chapter. Psalm 107:1. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Walay katapusan ang iyang gugma. Bisan pag nagpakasala na kag-ayo mga kaigsuonan, grabe na ang imong sala nga gihimo. Pero ang Ginoo, ang iyang gugma sumala pa ni Chuck Marlon naa kanunay, wa gyud na giwala sa Ginoo ang iyang koneksyon nganhi kanato. Kana bitaw sa eskwelahan karon naman sila yung lari number. Bisag asa ka mga nga eskwelahan, pagitaon katuya din ang number. Di gyud ka mawala silang record. Inana po ng Ginoo. Basta naa ka sa iyahan, sa iyaha, di na yung kanya buyan. Basta kay, di lang mabot ang panahon na mamatay ka, mabalik ka kaniya. Lain na ba ng tao? Basta di magagulo. Di mo na ipasaylo. Ikaw? Wato na yung minute, tawagin si Pastor, tawagin si Brad. Ano, kay mga yung nagpasaylo? O magpasantala na? Ayaw ba? Ganun yung abot pa nato sa punto nga kanang batiyon na bitawtag, mag-lisod na tag istorya, magpunga-punga na. Una na kaisunan nga pasalamatan nato ang Ginoo. Kay bisan sa atong kadautan, maayos na. Next up. Ikaduha, our problem teach us our patience. Ang atong mga problema, nagatudlo ka nato kung kita mahimong pasensyoso. Pasensyoso diya sa itong buhi nga Diyos. Pagpaabot sa mga grasya, kasubaran sa problema. Kasi kaya mo na makaisunan tanang problema, nagihimo ni taning, adunay mga solusyon, nagihimo ko ng Ginoo. Anara na to kung kabalutan mo, ano ba? Marami taong paubuso kayo. Kaya sahay mo doon, karami taong malabuan ta sa kong kauban. Wala, kasakit na rin na to. Mangita na rin ta pamaaging nga madahon na po siya. Dili na ang gusto sa tuwang Ginoo nga kaigsuonan. Dapat pasensyoso lang. Kung napromote ang imong kauban, paabot na. Kaya nung plano ang Ginoo, basta yung simana, ikaw na po. Ikaw na ba? Oo. Hindi ako ba naman ko, basta mapromote ang kauban, di man mo sugot. Ang promote po ka. Oo. Kaya pamati niya, grabe. Di ba kung di kailan, may gusto na naman ko na nga itong una-una, na negative na yun ba? Kamay ka problema, atong una-una, negative na yun. Kasi giingon. Mapasalamaton kita kanunay sa itong buhay ng Diyos, bisa pang mas mga problema nga niabot sa tuwa. Next up. Sa James 1:3, kay nasayod ka mo nga ang inyong pagtuo gisunayan lamang aron ka mo mahimong malahutayon. Usay nahita po kamo sa dihang nasunog ang iyang mga kabtangan, apil pa ang iyang anak na namatay. Nawala ba ang iyang pagtuo sa Ginoo? Wala. Naaragyapon. Grabe mga pagsulay. Isa'y kahatag ang pagsulay. Taning. Si taning. Pero masa'y ginong si Ginoo. Ihatag kaniya tanang pagsulay. Ayan ang tanong. Gisangla. Mismo ang iyang asawa. Ignan pa siya na. Oh, asa mo yung Ginoo karon? Nausya ka naman. Oh. Pero sa iyang gihimo. Wala, paglayo ng yapon. Nagdaig si Ginoo. Bahala na. Balag tibak ang tiil. Balag. Muna ba, sa tanang mga pagsulay, magigsunan, doon na yung nakadesign na ng mga solusyon. Bahala na. Basta na yung mga agad. O, tungtungad lang isa. Muna ba, nga, punta, kita, kumpleto mantan. Ay kamo, kumpleto tiin, watak-waig. Kanang sakto pang una-una, gamito na to
natos maayo. Ang sakripisyo sa itong buhay ng Diyos ba, di nato bitaw yung baliwala ko lang. Mamatay ang imong iring, hilak magaling ka. Gawa ka giluwasan na imong iring. Oh, iro. Mamatay ang imong iro. Special to kayo. Hilak ka. Hybrid. Ginoon nga, nagpakamatay para sa maluwas ka sa mga kasalanan. Pagsimba ng galing domingo, di ka simba. Muna ba, marang sakit kayo ba ng tuwang bitaw nga, sa daghang grasya nga gihatag sa Ginoo sa imong labi na ang kaluwasan, di mo paging usik-usikan. Next step. Ikatulo, our problem show us our true selves. Atong problema nagpakita sa tinuod na kita. Sa diyang naatay problema bitaw, diyang ipakita ang ikaw, ang pagka-ikaw. Ang tinuod na pagka-ikaw. Kanang wakay kwarta. Yan ay kwarta si mga muli ang pinilitan mo. Urot. Kung di ka matinuganon sa Ginoo. Urot din mo ka. Nanagot sa pulsa. Wala ba? Nga, sa kadaghan bitaw, mga problema maabot sa tuwa. Kung dili lang yun dikit sa Ginoo, wala. Makita ang Ginoo pagkakita. Buslot ato, buslot tanan. Nadagan sinong sombrero, hindi pa kayo. Mira, dinada. Paray. Pili ko na foto ron, ito mo tigap mo. Gamsi, gapon siya. Una ang magkaigsunan. Nga, bisan naman sa problema, mga problems na itong lagian, atong una-unaon, ang mga positibong solusyon ba, ihatag sa Ginoo sa tuwa. Mga sakripisyo niya iyang Ginoo. Sa Proverbs 24:10, kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka kayo. Hindi ka. Luya ka kayo. Kung magpaluya-luya ka, parehang pastorers, itong naduna siya igibate. Kung nagpaluya-luya pa siya ito, huwag na. Impas. Muna. Huwag insurance. Nakura pa insurance. Muna mga kaisunan. Nga, kung magluya-luya ka, di ka survive sa iyong problema, luya ka. Labi nagbuhay Kristo na sa iyong kasing-kasing. Samot kang kaluya. Luya ka kayo. Una-una mga kaisunan, sa diyan, wala pa kakailas Ginoo ba? Wala pa bitaw ang Ginoo na sa iyong kasing-kasing. Sa diyan, bisan pag naan kay kwarta, naan kay nabutan, pero hawang yan kung kulang kayo. Wala ba? Nagay po sa social media, kinsa to si Boy na di sa motuos Ginoo, musimba ka, simba ko, hindi ba na? Nana ba? Nano ginaitaw ngayon na no? Hindi mo tuo ba? Siguro, ano na po siguro sila mga experience, sila rin na italo. Kung sa tuwa mga kaigsunan, sayot lang kita kadaghan sa itong problema nga nagian. Pero wag kita di patay sa Ginoo. Ginoo, itagaan tayo mga solusyon, mga pamaagi. Natay na itong utang, ayaw pasiin sa tuwa. Solusyon yan. Bahalang di bayaran sa mga utangan, masanalay yung katapan. Oh. Kaya ng problema ta, kita rin po yung mga tao. Magkukot ta, kita rin po yung mga tao. Magdiwal ta. Saya ka itong matambok pinakatuig. Gikas pagkalupyak sinaw, balik na po ito pagkalupyak. Una mga kaigsunan ba nga, sa tanang butang, tanang problema, ayaw paghuna-huna o negatibo. Dapat, positibo yung permente. Praise the Lord, Amen. Lahipan kayo, may problema. Katong na yung mga expression niya, bullshit naman. Dapat, praise the Lord, Amen. Bisag malaya ko ng biyong Krisuban, Amen na gapon. Amen! Amen na gapon. Huwag yun. Basta na ang Ginoo, may ang isaligan. May ikuha sa talaga, pero wala sa lidi. Next step. Ikaw pa. Our problems prepare us to be used by God.
kaigsunan. Ang atong problema muna'y makapaandam ka na to para gamiton kita sa atong Ginoo. Pero di ta paabot ang gamiton ta, kita mismo ang magpagamit sa atong Ginoo. Amen. Di ka tao paabot pag kamayong patagpila ka akan ang problema aron lang gamiton ta sa Ginoo. Mientras wa pa tayo problema, paggamit na ta sa Ginoo. Wala kay tiin, di sila pagkapagamit sa Ginoo. Wala kay kamot, di sila pagkapagamit. Muna. Next chapter. Sa Romans 8:28, kita nasayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga nahigugma kaniya og mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Muna nga kaigsunan nga ang Ginoo ano nagigiandam ka nato? Adunay mga positibo ba nga mga solusyon sa problema nga atong naagian? Ako na balikon, walay problema nga ginugna sa kaning mga kaigsunan nga wala tagay solusyon sa Ginoo. Galing atong mga patay, gibuhi pa gani. Tungod sa gugma sa Ginoo sa tuwa, wala kita niyabiyahe. Kaya maabot ang panahon, mga kaigsunan, mabiya ang Ginoo sa tuwa, wala kita. Pero kung tinuod na kitong mainom naman tag-hyper, kasi pero hyper. Una mga kaigsunan, na mientras buhi pa ta, hindi na tayo mapabot sa punto pa nga tamayong tag-problema, adisel ta paggamit sa Ginoo. Mientras, sakto pa tag-kusog, wapagkay gibati sa imong lawas, paggamit na sa Ginoo. Buhat na mga maayo. Kung wakay tayo nagamito sa Ginoo, di man na rason. Kaya anytime, pwede ba nimo buhaton? Sa imong break, pwede nimo buhaton. High-tech na biya karon, online na. Kanang i-post ninyo mga pagmaritis sa social media, pulong sa Ginoo atong i-post. Kana, dako na kayo na ang gamit. Kung na ay makabasa na, sa pulo ana, nadyo kay isa nga mga influensyahan. Muna may isunan ba? Nga, may lantang mo atin seminar atong mga marketing strategy. Walit ay bayaran, pero palit sa kas product daan. Muna ba? Ngayon namin, libre na pag kinabuhi sa tungkuhin kayo, sa kita maluwas, gahi ka pun kayo. Nanong kaharap? Nanong gahi ka pun kayo itong kasing-kasing ba? Nga, naan na itong Ginoo. Atuwa, ang pag-abli na lang. Sumala pa lagi pa sa Chaplain Marlon, nga ato ni surrender ato kabalino sa itong Ginoo. Next step. All difficulties are something blessings in disguise. They make you realize there were better options all along. Bisan pa man sa mga kalisdanan, mga difficulties, usahay ka na, nakahimot na ito. Blessings niya para sa tuwa. Kaya kung madautan kang sakyanan, may pag-andar mo, nadautan ka, pasalamat yan Ginoo. Kaya basin diya, kung nakaritso ka ito, adunay bang dahil sunahan? Tunana ba? Sa tanang problema, ito pasalamatan. Naplatan ka din eh. Dito sa unahan, kusugay mo lang. O nakaligay ka, kaya nagpabulkit naman ka. Tinana ba? Nga, imbes ang atong una-unahon sa mga negatibo, dito tamo na sa mga positive. Ay, natanggong mo din eh. Ay, masinaya na sa mga Ginoo. Lord, salamat. Kasi na yung kadautan dito sa unahan. Tinana ba? Muna'y gusto may tabo sa Ginoo sa tuwa. Nga, bisan pa man sa problema nga niabot sa itong kinabuhi, ang atong una-unahon, katong iyang mga positive nga gihatag ganhi ka nato. Next chapter. Sa 2 Corinthians 4:17, o kining gamay o lumalabay nga kalisdanan nga among giantos, naghatag ka namog labihan kadako o balay katapusang himaya, malabaw kaayo sa mga kalisdanan. Gamay ra kayo ang kalisdanan nga natong nagian, pero ang grasya naghihimo sa Ginoo para sa tuwa, gihatag sa Ginoo para sa tuwa. Wala na kumingking ang mga problema.
Gracias kinabuhi lang daan. Ang hangin na akong giginhawa, libre. Kaya mato na kang hospital, mahal na kayong tangki. Unaw na ito na. Hindi na so pagkagaliso ng ginhawa. Ginhawa pa ka sa presko nga hangin, nga yatay sa Ginoo, pasalamati. Kung ano na itubod sa inyong balay, nakainom kang libre na tubig, pasalamati ang Ginoo. Yung nana ba? Ginagmay nga butang, pero na impact na hindi ka nato. Muna nga kay sunan, sa tanang butang, mapasalamaton kita. Muna tanan, ang mga positibong paglantaw di as problema. Una, give thanks is good for us. Ang mapangayong pasalamat, makaayo nga hindi ka nato. Muna makaayo man. Kaya di naman tamang na itong mga problema nato. Ang ating una, pasalamat sa Ginoo sa iyong mga kaayo. Kadua, our problem takes us as patience. Mapausanon kita. All problems show us our true selves. O ang last, our problem prepare us to be used by God. Kaya ang Ginoo na ay plano sa matag usa kanato nga kay suunan. Una ang atong una-hunaon. Dito maguna-huna atong mga kautan, ang mga butang. Next, mana? Mana? Magampo ta kay siya na manindog ka. Ginoong Hesus, giangkon namo nga kami makasasala. Giangkon namo nga kami nahipalayo anha kanimo. Pasaylua kami, tabangi kami Ginoo. Na maniligay kami sa mga sala ug kadautan, dinhis kalibutan, paingon nagtos kalaglagan. Salamat Ginoo sa mga problema ang among naagyan. Kay kini mo'y hinungdan nga kami nagakaplag nga ikaw ania sa among kasing-kasing. Kami nagaampo, nagapasalamat na pinaagi sa imong pagpalansang sa krus, kami naluwas. Karon Ginoo, among ablihan ang among tagsa kasing-kasing. Ginoong Hesus, kung kaniadto kami ang masunod sa among kinabuhi. Karon ikaw na among dadala ug ikaw na ang among pagasundo ug ikaw magapuyok kanunay dinhi sa among kasing-kasing. Kini among giampo gipasalamatan pinaagi sa among buktong anak nga moong luluwas na si Jesus Christ. Amen. God is good.